kay bro. Okay, maing pagpanihapon da. O maing gabi sige. Di mo ma-open ang kamera? Mag-open cam ta? Okay, aron makita ka dito sa akong live. Sige. Open cam ta. Ha? Wala na kay live karon? Wala ka lagi mo kong reels. Sige, God bless imong debate pohon, Mayo 3, mag-atang ko. Manta baka adto ka dito. Lagi og natay kwarta. Okay, unsa may imong concern regarding ani ni Prince Nico Asubi? Actually kanang tawhana, giilat ko ana dito kaming father drone. Giilat ni anak niya dito sa ilaha pa ingon sa nako. Oy, ngano man to? Ay nag-viral man to si Daryl Villanueva nga nagilak-hilak. Pagkaw man apil-apil po ng tawhana, ingon po na. Ako bro, di ko pareha kay Daryl magilak-hilak, tinud-anay ni ako. So, kada si Ma'am Marilyn Tams, siya ay naghatag na ko ang nagpanggasolina paingon dito sa ilaha mako mudagan og unong ka oras motoron. Kaya ato lagi kay kita Gaya no, unom ka oras motoron? Oh, unom ka oras bro, motor nigikan ko diri og alas 3 sa kadlawon niabot ko dito alas 3 4 5 6 alas 9 alas 10 sa udto. Tsa kuyaw. Layo up ang dagan di ay. Yun nga, dili tinuod ng tawhana nga naglisod na dito kay katong iyang iyaan si sister ang apelido Sibilya, Runa Sibilya. Ang iyang giabutan dito walay anak unya arangan pod kay gikag abroad unya na muhig baboy na negosyo nga tindahan na ibilyara dito siya bro na dito siya nagpuyo kay gisagop man na siya ni sister sa Runa. Taon-taon pa siya kapuyo dito. Taon-taon siya kapuyo dito. Dito siya nag-eskwela high school hangtod di graduate. Uy, dugay-dugay day. Dugay unya. Bato nalipay to si sister Runa kay magkatoliko lagi ng bataa. Nga karon sildado na siya dito sa bantay sa bilyaran kanang bataa kanang tawhana. Nga paghimo na niya og nagpabunyag siya gusto pa niya kasi Father Darwin mo bunyag di gingnan ako nga ang kang bunyag ni Father Darwin og bunyag sa mga pari dinhi maora pareho ra. Gingnan ako siya. Moto nagpabunyag siya kay naana na siya plano nga mang-scam sa mga Katoliko. Pisag asa nga mga Katoliko na siya viral. Viral na siya sa mga Katoliko. Sikig pa ngayon kwarta niya. Napakoy kumbo din sa iyahang iyaan. Nga ana iyang iyaan nga nayabag lagi daw ng bata sa scatter. Si Duwag Scatter. Nabuang ni si Scatter bro. Wow, mana lagi. Ako namang gingnan yung iyaan nga. Sister, nga naman si Nico nga. Bisag asa naman ng mangayo og tabang unya. Lahi-lahi ng iyahang rason sa pagpangayog tabang, iyang ginikanan. Asa, pasaylo agib ko brad kay nilayas daw na siya. Diya sa gipuy-an nila ni Sister Rona. Gilakaw na nagway pananghid pagkahuman naatong Manila unya dito na sa ginagdulag scatter pagkahuman ambot na maligya man na ng kidney. Ang kidney anak niya ibaligya ng 300,000. Uy binuang basig nahurot na scatter ang kidney anak niya wanay kwarta ni balik na sa Badista para mag-viral po tingali. Ay kidney kanang yang laman loob jud niya. Oo, nag-donate og kidney ba nga gibayad 300,000. Yeah, yung gidonate tinuod. Naman ingon. Sa ato pa usan na lay kidney anak niya karon. Siguro og gidonate niya dayon. Ay naunsa. Nga karon diri sa mga grupo na to sa Pikas nga mga converted. Oo. Napil man ko sa grupos mga converted sa GC. Nangayo na siya kwarta sa amuan ni Brad Paul, ni Brad Raul, ni Asakua, kay Father Drone. Nangayo na siya kwarta kay igasto daw niya sa bunyag niya. Unya di ay to
ang nagasto sa iyang bunyag si Sister Rona nga si Bilyag ihawan na siya papoy. Uy. So bakakon kayo ng tawhana, marapon ibalik ka sa balista kay para Ihawag baboy ha. Yahaya gud. Ihawan na siya baboy unya pagkauman nangayo pa sa mua og panggasto daw niya sa iyang bunyag kay ipakaon daw sa mga maninoy. Mana nga grabe ka bakakon ng tawhana. Si Sister Lynn Maritams, i-scam niya si Father Don bisag 100 pangayoon pa niya kay wala daw gyud siya kwarta niya kabalobe kas pare nga maluluyon. Ihatag po ni Father sa iya 100 ako'y mga ebidensya diri sa mga GCash ni Father Don nga 100 ginasen sa iya ha. Kay ipatad siguro tog scatter. Ay patad og scatter ana. Magkatawa ko ani scatter ba bro kay akong manghod mahilig duwa ana. Unya karon kay mas kuan man paldo biya pud sag tag 4 mil 3 mil ala ba nya burkog nasuyain ko nga unsa gon nang duwa sa nga kini ba ko i-download na ko ha di magduwa ko pero 200 sa limit nako pag apil din ning 200 automatic delete yun kay yahaya di karon kay nalipay na ko kay niabot nag 400 ang daw ko paldo magitaan ni ron. Tapos kay nahurot man nag 200 tanan 30 malay bilin ko delete na wa hinungdan. Ang Paldo ang operator. Ang operator ang paldo. Di silbi ni. Delete Wala na. Wala na. Iyan na siyawa ng scatter. Makayabang. Mao din ni siya bro nga murag nabuang ni sa scatter. Sige pangayo kayo hapit mo ko na biktima ni bro. Nga. Si Bro Edgar Laugan nanawag sa kuha kay muhatag na unta. Hasta si Chong Smith pakibot. Grabe ng tawhana ba nagbahis na siya sa diri pa na sa Katoliko, nagbahis yun na siya pagka-scammer. Pagkabatakon. Kaya unsay ang pasangil ito ni Edgar Logan? Ang pasangil niya gipalayas daw siya siyang Amo lagi na mo na ingon niya sa kuha. ginikanan. Bro, gipalayas ko sa akong mama bro. Wala ko gikaon bro kay nganong ko ngano man. Kay nahibaw-an niya bro nga nagsabadista o nagkatoliko nako. Ano ba? Kuha. Nga iyang papa dako daw ka, ang iyang papa dako daw kay utang siya daw gabayan. Grabe ka bakakon. Una yang rason. Yang ko Unya bro. si Sa mangayot lang ko gamay hinabang bro. Na. Kay ipalit daw niya sudan niya. Sa pagkahapon na ni bro, ambot og asa kog palit bugas ani ana na siya. Ko nga wala jud ko pa ko'y kwarta ron sa pagkakaron bro. Dayon pagka sunod adlaw di chat sa just ko lahi na pud yang girason bro. Mga nakay akong mama bro, ni jud kayog. kada. Mga na. Alang mga nakay ang mama, paingon na sa pagkabuking niya. Kay nga naman to. Pag katong pagingon niya mga nakay ang mama, naabot to sa among GC iyang kuan si Rusby na ilad ang nagmaayo. Nga pagkahuman na booking man to nimo nga dingon man ka bro tanawa ra ni si ikaw ba to no? Oo, katong gisindan kana kog may screenshot. Tanawa ra ni siya bro, murag kasimbam ni sa Esteban na nga kanang bataa na mangka na sa usa ka sapa. Namangka sa duha ka sapa. Nga ang makita na mo sa una nag-Bible study man dito sa ilaha, ang iyang mata ba liraw-liraw ba? Murag wa na minaw ba unya? Ay, murag dili interesado. Ngutan na nga pilay palit nimo ana napalit na nimo imong motor father sa vlog ana ba? Ngutan na. Nga di pareha kay Amik bitaw nga nag-Bible study ming Amik nga grabe pangutanan ni Amik sa church history ug sa kuan mga church fathers. Si Jason Mantos, nag-Bible study min diri sa balay, duha ka adlaw. Ang gipangutana, church history ug church father. Pero kana siya, liraw-liraw lang ang mata na bro, mura og kanang grabe ta kanang kita kanang langaw nga mutog pastae nga maglingo-lingo ana. Ana na. Kuya wag trip ni si Asubi no. So karon, kira pud nga mamakak sa nagmaayo kay ano pa tinuod anang iyang giubanan nga grupo, bakakon po na. Founder na bakakon po. Builo ra siya. Grabe nang tawanan. Luuya lagi siyang mga nabiktima ana bro.
Ang ako nakuanan niya kay nagkabahis na siya, nagkamanyakis na siyang dako. Manyakol ba? Manyakol. So, wag yun sa iyang kamatuoran anang bataa niya. Kita no, dili man ta maghukom, pero kung mamatay siya diha, nga wa siya kapangay pasaylo, pinaagis kumpisal. Mag-uban yun sila sa impyerno sa mga dautan nga Kay nag-una na dito. katong baye nga ni chat nako sa tuwing nga nalimot nako wa puto nako giprin insa kaila ba daw kuno ko ana ingo ngano man so istorya nako sa mga background sa Bastos day kay nin sa Badista no ingo ngano kaingon kag Bastos kaya mo ni ana daw sos kay pagtanaw nako mo lagi to kung gipasan nimo ko otro po ni bayanan ni patol po day ka. Patol siya ingnan ako sa kita am lagi mong kwande giti sa panty mo na panty na klaro mo kinagiti mo sa ako ra gutong gisakay-sakayan gud kuya kung unsa gid asa sa taman ko otro po gadi ay katoliko ang tagag. So, ang mga tao ana bro Eugene nga maminaw sa iya ha. Labaw pa kang Nico nga yabag, labaw pa kang Nico nga buang. Kaya anang liman, kanang liman, si dipinsahan ko ang kamatuoran, buang mampod na, yabag mo na. Si Anselmo. Anselmo din na. O kanang iyang tapad nga ga-interview? Anselmo din na, Anselmo. Ronil Anselmo na. Mao nagkatong ka eskwela theology nga murag under man siguro na ni Kuan ni Pastor Hamoy, ana jud. Eskwela tingalig tontology. Mura ana. Eskwela tontology. Wa may theology ng actually no sa Sabadista wa may tarong theology ana nila. Way tarong Kay sa naka ang bata dili tao asan theology ni mo na. Tama no. Way klaro. ngalan right theology. Ngalan dito. Agkawaji nungdan. Klaro ng mga tawhana. Lagi. Wala nga. Akong hangyo sa mga viewers. Alabi na dire ka bro Eugene na live. Ano na man gyud mo paminaw ani bro Eugene. Kamong mga Katoliko diha ha. Ayaw gyud mo paminaw anang tawhana. Kung pwede i-unfollow ninyo ng tawhana kay samara nga maminaw mo ana samara nga giinjeksyonan mo og kagaw sa inyong utok kay Tama. kagaw kay na sa Katoliko pa. Mura po nag si Alpihaba. Mga kagaw na sila. Otro putos alpihaba no kay taka ragkuan. Kagaw po tong utok. Kanya si Dinmar Santiago na mga kagaw O kana sila kaubana. Maora gid ang kaubana. Og si Mitchell Bendilio pa natingala daw sila sa ilang grupo na Trimedia kay mamunit na daw og mga basuras Katoliko. Ningon da siya. Ado kay may istorya bro Mitchell. Asa bro kining ako mga kauban gingnan gid nako sila nga kamo namunit lang mog basura gikan sa Katoliko. Muratag ka ng garbage can. Mura daw sila garbage can ang ilang grupo. Luoya kayo. Walay Si mamalik Mitchell nila tog kuan? Walay mamalik nila Katoliko ana. Si bro Mitchell Bendilio 50-50 na. Gamay na lang kulang ani. Sige lang kay ato lang ni ampo nga mauban ato ni pohon. Ano man sa mayang rason? Nagkuha na siya, nag-PM na siya mga libro nga magamit na to sa mga STE, daghan kay nga mga libro, tumakaraan nga mga libro, nga naay mga issue dito sa mga STE. Gisulti na niya sa kuha, anak ko, sige lang bro Mitch, di sana nako ilabtan, kay mag-uban tapuhon, ikaw na mo yagyag ana sa ilang atubangan. Hapit na rin si bro Mitchell. Hapit na. Ato lang niya si bro Mitchell. Sa Alpires po bro, murag gamay ra putoy kuwang to. Si Alperes, nag-istorya mi sa Naga, ingon si bro Alan Alperes nga, naangkon gyud si bro Alan nga, apiki siya sa amo ang debate. Nga, ako lang sa gikuan kay nakasabot man ko sa iyang gibati nga wa gyud din taon sila gisuportar. Abi nimo bro Eugene nga si bro Mitchell ni uli.
Hapit sa wa kauli kay way pamasahe nang hulam ra siya kang Alan og 500 para ipamasahe niya pa Dumaguete. Uy. Akong gingnan si Mitchell sulti uta ka sa mua kay bisag ako muhatag ko nimo 1,500 or 1,000. Mao no? Pero Kanya, basig maulaw po siya. paabot sa terminal daw, nikaon lang yung taon daw siya usa ka buok rice ug duha ka buok itlog. Looya. Ay, muna ang kwarta. O anak ko looya po ninyo, no? Niya si Bro Alan Alperes before today siya nakigdebate sa mua, ginukno na siya maayo sa ginamos ni Alpihaba di ay. So, mo to nga ni anak si Bro Alan nga moabot ang panahon bro nga mosulod kog mga klase-klaseng relihiyon. Biyaan ako ning relihiyon nga akong gipasakupan. Anak ko musulod man lang kag klase-klaseng relihiyon, diri na lang kas Katoliko sa tinuod nga relihiyon. Ay na lang antog lain. Ingnan ako siya. Ingnan ako sa tanawa mga Katoliko bro. Kami wa may mga sweldo. Pero kami giatiman mis mga Katoliko, gitabangan, gisuportaran. So di mo makita nga bisag ang Katoliko maingon mo nga mga daotan pero nakakaon pa man gani sila sa kuan sa rasyon dito sa Katoliko kay si Bro Ray Ernst mo may namalit nag-prepare dito tanan venue sound system tanan nya mo naglibre sa mga naglibre sa kaon dito paniudto dito og panihapon dito sa gidibatihan chowking na sila in town si kuan katos kilong-kilong nakakaon pa tog apil og chowking matanang winta ha pero mas maayo ni makapakaon gud ka sa atong kaaway kaaway sa kanang pagtulunan pero dili kaaway personal so ana ba so man nga atong iampo pon kini sila Bro Mitchell si Bro Alan na unta na makauban na nato sila sa di pa mobalik ang Ginoo sa di pa ta mga matay dinhi sa kalibutan. Nakaingon Gus Alan Alperes nga ingko nga bro. Usa man imong paglakaw da padong sa kuan imor nang kaugaling sa ako ra ginita ng gasto bro. Wajoy mihatag suporta na kuan ni bro. Dini anak ko nga kanang wala pug ka paghuman sa inyong debate wala pud daymo dito ari ta brad maniudto ta manihapon ta ana ugba lang ta uli kay gabi naman sa wala gaya iya lang mig panglupad ani may pa mo mga Katoliko kay organize kay mo ana gid siya. Oh actually anang Sabado sa gabi dito may natulog sa pinakasikat nga hotel sa Naga. Ang nag-sponsor ato sila ni Father Darwin. Ang nag-sponsor atong hotela. Ang uban dito sa balay nila Bro Ray Ernst. Kami ni Father Do, ni Jason, ni Brad Paul, ni Jando dito gyud mi sa kuan. Dito mi sa Dulce Hotel sa Naga, gwapo kay nga hotel. Dito mi gipatong. Mana nga nakaingon ko nga ang Katoliko bisan og kanang wa tay sweldo pero nakita sa mga Katoliko nga ang atong pagkiglaban sa simbahan kinasing-kasing. Kaya nga naman, ug itandi nimo sa ila Bro Eugene, sweldado na sila pero makita pod sa mga kadagkuan nila og sa mga membro na ang ilang pagkiglaban sa simbahan tungod lang sa kwarta. Nade na sweldo ilang lima no? Si Alpihaba nga 25,000 kapin ang bulan, si Romeo Anisio Ango po yung nagsulti aras ko dako adyo kay tanan. Si Romeo Ango nagsulti po siya nga ang iya pod mga 20 pod ang iyang bulan kay na siya sponsor. Na. Dako ag. Ana man si nialagod si Romeo Anisio Ango nga bro ako gikan ko sa pastor sa Pentecostal pero diri sa SDA buhi gyud ko. Manaingon eh. Kuya ako gingnan nga ay nala pagkatoliko bro kay dress Katoliko ako wa kay diskarte patay gyud ka. Tama no. Wa magid sila wa may matimo sila dire. Mangiskam na lang gani si Asubi. Ana lo. Brad tagay kog 500 kay akong mama mga nakay Brad wala gi kuan Brad. Himan-himan yung mama day human na dito ng anak. Ay bantog ra. Pastilan bata. Pastilang looya. Grabeng pangilad no. Ato lang ni ampo ni mga amigo nato nga mga maayong tao si Alan, si Bro Mitchell, daghan man mga SDA nga mga maayo. Kaloy sa Ginoo mauban na nato pohon. Mauban na nato. Di nato na ingon nga dali-dalion kay sigma ingon bis Alan Alperes ba nga dili sa pug ko mobalhin og Katoliko og kanang naalang ko'y giapas
Kay maot man. Ikaw mo lagi. Aw, wa man po siya apason diri sa tuwa bro. Wa man ta sweldo ani. Amo lagi kanang naay kondisyon ko wala man kumingon nga kanang naay kondisyon ang ako lang ba mas nindot yun og sa Katoliko kay in that sense nga naakas tinuod nga simbahan ikaduha daghan sa dagmutabang nimo in terms of kanang mga lakaw-lakaw debate na mga religious activity kung mga ilang tabang na araman unlike sa mga Seventh Kunya, Adventist kwan, mga dili jud ka lingion. Kuan po bro Eugene, ako dati minggo ko nga defensor sa Badista kaniadto. Dili ka maglisod og depensa sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. In terms of history, naa. In terms of tradition, naa. In terms of biblical kanang biblical evidence, naa. Kompleto ba? Kompleto. Kaya kung dito ka sa pikas, kung wala ang Biblia, wa gyud sila jamok. Kung sa bulanon pa, wa gyud jamok kay wa man kung may Biblia. Pertinglo. Mamita pangutanon nimo kitsay amahan og inahan ni Santa Maria, di gyud na sila katubag, di sila katugan no? kay wa jamo lagi. Wa jamo. May ang ilang iyon nga aw nganong mutana magkanang wa man sa Biblia. Mana. Patiloya ba? Pastilan. Akong papa diri gabi niya nagisgot-hisgot mi ba? Nga nagisgot-hisgot mi nga ala ko papa basta dili wala sa Biblia nak di gyud nato natuhuan og anak ko og naa sa Biblia pang tuuhan nato og buhaton asa og naa sa Biblia tuuhan nato buhaton para to kay naa mas Biblia ibasa na ko tong Ezekiel kapitulo 4 12. 12 magluto og tae sa tao empanada unya kanon basta siga ya mata. Kaya nga ako papagabi agoy ako tanawa ra namo mabasa iya ba na Kuyawa. pastilan Ingon si Peter Pindon akong gipangutanan sa may labot anak katuron mga taong supakan. pastilan ya bro Eugene salamat kayo sa Sige bro, salamat po sa info aning kuan ni Asobe. Kay at least natay paki-promote na lang po dining ako ang Facebook page. Sige, sa may imong pangalan ang Facebook page, imong kuan no? Okay, ni Facebook ra nako, mara ni bro. Sige. Og sa ako ang sa tanan ng mga followers nako dire sa atong YouTube channel, si Brother Stalwart, no, si Alfredo Ngoho Jr. I-follow ning iyahang account, no? Daghan tag magkatunan in terms of pwede ra sad mo mosulod mangutana mo siya in terms of debate mga pagtuo kay kada adlaw sa ni warag kada gabi ni mag-live ni wani putol iyang live. So dagang bro, salamat kay bro Eugene unya sa mga viewers, mga followers ni bro Eugene ug sa tanan nga mga Katoliko. Salamat kay sa inyong suporta namo, salamat kay sa inyong mga pag-ampo. Kung wala mi dinhi sa social media, no? Dagan kay salamat ninyo mga kaigsunan. Bro Eugene, salamat kayo sa pag-ambit. Salamat sa panahon, bro. God bless. God bless, bro. God bless. Okay, salamat.